gawas sa panglupig sa hapon, luyo sa nagalimpuyong pagbati, mao ang kahinang sa pagsidlak sa bidlisiw ni Haring Adlaw ug ang bag-ong kabuntagon. Mga kaibigan, paminaon ta ang usa ka sugilanon sa tungnasod nga Pilipinas. Gloria Patri et Filio Spiritui Sancto sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Sa kahapdos way paguran, pusa, undoy kong pinangga, ampinan ko ang atong guma. Mitulog na, mitulog na. Magpati, hilom nga nagpanhig, tuldok sa kabangis. Sa halayong dapit, ikaw manimpalad, aron sa pamilya, adunay ikahalad. Ang bagong panahon, nag-itsa o bagong hagit. Ug ning akong pagdumala, isip presidente sa Pilipinas. Ihatag ko kaninyo ang Filipino First Policy. Manalibo! Nagsaklog ng sa bukaan ko itang mga kapatid. Umabit sa gilid, nilugat sa paig. Magkakagulihan sa tunap ng sistema. Maghahatag ang tumang sa tubo. Milabang bigla ang mga katuligan. Hinihinay na nakawala. Makatuglas sa mga linisan. Tumigil na Vicente, Noventa y Ukso, sa pamunuan sa maisong sa api. Nabang
sa Bohol, ulong ako ning inyong sugyo. O karon, tawata kining among mga gasa, bukti sa inyong kaayo. Panagiyuta! Halina! Hindi